Mateo Kapitulo 9. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya, may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, Anak, ayaw ka balaka, kagipasaylo na ang imong mga sala. Unya, may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon. Nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, Nganong naghuna-huna man kamog dautan? Hain may sayon isulti. Gipasaylo na ang imong mga sala, ubangon ug lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom din sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. busa miingon siya sa paralitiko, Bangon! Dada ang imong higdaan ug pauli sa inyo. ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nahingangha sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao.